Mga kasong kriminal ug administratiba gisangat sa Cebu City Government batok sa mga barangay kapitan ug mga konsihal nga nagdumili pag-uli sa mga service vehicle nga gipagamit kanila sa City Hall. Subay kini sa kamanduan sa paglingkod ni Acting Mayor Margot Osmeña. Si Nico Serino sa report. Kinahon nga mga dokumento ang bitbit sa mga taga Cebu City Legal Office nga miadto sa buhatan sa Visayas Ombudsman kaganihang buntag. Patong-patong nga mga kaso ang ilang gisangat batok sa mga barangay officials nga nagdumili pagtuman sa kamanduan ni Acting Mayor Margot Osmeña pag-uli sa ilang mga sakyanan. Ang upat ka mga criminal complaints naglakip sa violation sa Anti-Carnapping, Malversation of Government Property, Anti-Graft and Corrupt Practices Act ug kalapasan sa Code of Conduct of Public Officials. Gawas ni ini, tulo ka mga administrative charges sab ang gisangat, grave abuse of authority, grave misconduct o grave insubordination. Gihangyo ang ombudsman nga ipasuspenso ang mga opisyales. Prayer for preventive suspension relative to the administrative cases. 46 tanan ka mga barangay officials ang gipasakaan og kaso. Gawas sa mga kapitan, may mga barangay konsihal sab ang gilakip kadtong naisyuhan sa service vehicle ug wala mutuman sa mando ni Osmeña. The process is being availed of the legal remedies of the Cebu City government as against the concerned respondents, the barangay officials of Cebu City. Nico Sereno, Balitang Bisdak.